Adunay usa ka butang nga kasagaran, dili nato makita. Ang luha sa usa ka amahan, kaysa atong pananaw, murag kusgan siya. Murag walay kahadlok, murag dili kapuyon, apan ang tinuod. Ang amahan usab adunay kasakit. Adunay mga gabi nga dili siya makatulog tungod sa kabalaka. Adunay mga buntag nga mubangon siya bisan sakit na ang lawas. Dili tungod kay gusto niya, apan tungod kay adunay pamilya nga nagsalig kaniya. Ug usahay ang iyang mga luha, gitago niya aron dili lamang mabalaka ang iyang asawa ug mga anak. Kini mao ang sugilanon sa usa ka amahan nga naghilak sa hilom. Sa sayo sa buntag siya kanunay mobarog, bitbit ang paglaom ug bugat nga responsibilidad. Ang iyang mga kamot nagkabaga sa trabaho, apan ang iyang pahiyom wala gayod mawala. Bisan kulang ang iyang tulog, padayon gihapon ang paningkamot. Kay ang iyang damgo dili alang sa iyang kaugalingon, kundili alang sa kaugmaon sa iyang pamilya. Walay nakadungog sa iyang pagginhawang abugat, walay nakakita sa iyang luha kaysa atubangan sa iyang mga anak. Nagpabilin siyang lig-on, luha ni amahan nahulog sa kangit-ngit sa kagabhion. Gitago aron walay anak nga mabalaka, kay ang iyang gugmalabaw pa sa iyang kaugalingong kasakit. Salamat pa sa matag adlaw nga imong gisakripisyo. Ikaw ang among kusog, ikaw ang haligi sa among panimalay. Miabot ang adlaw nga ang kamagulangang anak nakakita sa iyang amahan nga nag-inusara sa gawas sa balay. Hilom, nagtanaw sa kahayag sa bulan, ug sa unang higayon nakita niya ang iyang amahan nga naghilak. Miduol siya ug nangutana, "Pa, nganong naghilak man ka?" Mipahiyom ang amahan, giwaypi niya ang iyang mga luha ug mitubag, "Anak, dili tungod kay gikapoy ko sa trabaho, dili usab tungod kay bugat ang akong gipas-an. Naghilak ko kay usahay mahadlok ko. Mahadlok ko nga basin, dili na ko mahatag ang inyong gikinahanglan. Mahadlok ko nga basin, dili ko makita ang adlaw nga matuman ninyo ang inyong mga damgo. Naghilak ko tungod kay kamo ang akong pinakadakong bahandi." Ni atong higayona, nasabtan sa anak nga ang kusgan nga amahan. Adunay usab di ay luha, ug ang matagluha bunga sa dakong gugma. Nidako ang mga anak na human sa eskwela, nakatrabaho, nakabot ang ilang mga damgo. Apan samtang sila nagkalipay, ang ilang amahan nagkatigulang. Ang kusog nga kaniya to walay kapareha. Hinay-hinay nang nahanaw, ayaw hulata nga mukurog ng iyang mga kamot. Ayaw hulata nga dili na siya makalakaw.
siya karon, pasalamati siya karon, higugmaa siya karon. Luha ni amahan, diliti man sa kahuyang, kinitiman sa gugma nga walay sukod. Sa matag singot, sa matag kasakit, sa matag pagampo, gipakita niya ang iyang kinasingkasing nga paghigugma. Salamat pa. Bisan wala ka mangayo og pasalamat, bisan wala ka magsaba sa imong mga sakripisyo, dili na mo kalimtan ang tanan nimong gihimo. Ikaw ang bayani nga dili magsulob-ob ka pa. Ikaw ang bayani sa among kinabuhi. Kun anaa pa ang imong amahan, ayaw paglangan, yakpa siya, lingkod pupad kaniya. Paminawa ang iyang mga sugilanan, isulti ang mga pulong nga dugay na nimong gitipigan. Pa, salamat kaayo. Kun layo siya, tawagi siya.